Ampo ta, mga igsoon, na nakadangat ta ni takna sa kabuntagon. Mag-ampo ta, mga igsoon. Dalaygon namo ug silimbahon among Diyos ning takna sa kabuntagon. Salamat kay Ginoo sa imong pakig-uban sa tibuok gabi nga wala usay gyud namo, Dios, nga nawala. Panalangin ni kaming tanan mga pamilya namo, Dios, nga ning adlaw nagasikay-sikay sa mga trabahoon, sa mga lain-lain nilang gibuhat, Ginoo. Nagkalagyo-lagyo kami ning tungora, o Dios. Matag usa ka namo ka pamilya, hatagi kami tanan, o Dios, og kapiskay sa among mga panglawas, labi na sab sa among ginikanan nga wala aning dapita. Ginoo, hatagi sila usab, o Dios, og grasya, panalangin sa matag adlaw nga ilang kinahanglan, Ginoo. Usab ka namo, Ginoo, nagpuyo aning kalibutan nga puno sa kasakit, o Dios, puno sa kagulanan. Ikaw, o Dios, na mas nasayod na kanamo, Ginoo, tungod sa mga sitwasyon ning kalibutan. Ginoo, panalangin ni kami, o Dios, ning panimalaya nga igabubo ang grasya ug panalangin. Panalangin ni uso, o Dios, nga maga tubo ang among paningkamot ug among pagpanarbaho nga duna na untay kaasinsuhan sa among panginabuhi ning kalibutan, o Dios. At ihatag ka namo ang panalangin, ang grasya ug mga gugma, o Dios, aron magpuyo kaming malinaw ning kalibutan nga walay kasamo ug wala nay kagulanan nga among mahiaguman, o Dios. Samtang kami nagasikay-sikay ning adlaw, nao ka unto, Ginoo, nga imo ming paabuton sa kahaponon aron usab, o Dios, magahisgot na usab kami sa mga balaan nimong pulong. Nasayod na kanamo, Ginoo, nga tao lamang kami, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Busa kining tanan nga akong gisalig ug gipangayo nga na kanimo kay ikaw ang labing gamhanan sa tanan, ibubo ang biyaya sa matag adlaw, o Dios, kay mo lamang kini among gikinahanglan. Panalangin ni kaming tanan, o Dios, nga nagasikay-sikay ug nananarbaho ning adlaw. Tipigi ang among hinuluman nga kinabuhi. Ug ayaw kami pasawdi. Kining tanan nga akong itugyan kanimo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.